Handumanan sa kaawit. May adlaw kanyang tanan nga naminaw karon ning sikat nga tulumanon handumanan sa usa ka awit. Labi na gyud sa mga artista nga maghataw kinabuhi ni ako sa watampo. Ako si Gabi. Kini akong gipaambit ninyo nga sugilanon, kaagi kini sa kong kumpare. Sa dili ko pa isay-say ang kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, si Aida, si Lorna o si Fe. Barkada ko'y naiingit na nga sa akin. Ako raw ay Ang Sorry Men Protection Center, ano yung kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kakikaroon, mao kining usa ka lalaki nga taga Danao City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Gabi. Pre, kisam to imong kuyo kagahapon. Gwapa-gwapa lagi to. Oh, grabe sa daan na priya. Maguwang ran sana sa bati ang gwapa-gwapa. Nga mo sa mga ate ko nimo. Nga mo, magiging ako nakita. Gwapa-gwapa ra. Ya, kisam to pre, ha? Ah, si Ligaya to pre, taga Mandawi. Unya. Man na to pre, kuha na. Oh, unsa man di ay. Unsa man ni siya ay. Mura magwa makailan nato. Naabagod di pala yun. Gabi hagin mo pre. Di hagin ko pilipin mo. Dali kay kana. Matan pas pinya. Arnold, mabdos ko. Ha? Mabdos ka? O, lagi. Nakurat ka man, good. Ngano, dili ka manubag? Ha? Uy, nga gundi. Aw, lagi ha. Hipat yan dyan ko anis ako mga ginikanan o dili ka manubag. Unya, unsa may plano nimo? Oh, pakatuho ng bata. Unsa man di ay. Dili ka lang mga tubang sa ako mga ginikanan? Dili ko nimo pakaslan? Oh, ha? Kasal? Aha ka lagi bay. Nitimad man og kasal si Ligaya? Ha? Unya. Saon mo ni ubay? Magpakasal ka. Uy, buyag. Kasal gud taon. Wa na mauso na ko eh. Aw, aw lagi. Abi na kung magpakasal ka. Asa ka. Pakasal gud taon. Ingon bitaw siya nga patubangon ko ni siyang mga ginikanan. Unya, mga tubang ka. Oh, mahimo man. Pila ra bagoy atubang. Pero ayaw lang ng kasal-kasal. Kidi gyud ko. Bahala sad sila. Ug okay ra nila nga magpuyo lang mi. Oh, magpuyo mi. Buhion na kong among anak. Ug di sila, bahala sila oy. Baby Arlie, dali na. Eat na. Eat na? Muit na among baby. Good boy man, di ba? Good boy. Eat na. Good boy. Okay, open your mouth. Very good. Oh, aray nga puntihan ni sakit. Mga anak naman ka ko ini. Karoon bang si Manaha ko paabot? Arnold! Arnold, tabang! Ma? Ligaya! Uy, naunsa man ka? Sakit akong tiyan. Mga anak na tingali ko. Unsa? Oh, tana. Adto ta sa ospital. Unsa naman taan ni Arnold? Dagko naman lang atong mga anak. Huwag kay plano nga magpakasal ta. Sorry gid kay Ligaya. Human naman talang sulti bayan anak, di ba? Di lagi una taan ang kasal. Asa ra man na ba?
Total, wa man tamo pasagdi. Gihatagan man tamo sa inyong mga panginahanglan. Gipa-eskwela na ko ang mga bata. Unsa pa may imong gusto? Kasal, Arnold. Maunay gusto na ako. Kung nilay man gid kanina nimo ikahatag na ako, sorry lang gid kaayo. Mag-iyahay na lang ta. Magbuwag na lang ta. Ha? Noong sa mong taon ka, uy? Para ka na lang? Makigbuwag dahin ka na ako? Dagko na ng mga bata, oh. Magpuyo diya ligaya. Bay, uban daw ma. Mamista ta sa amos, Carmen. Oh, sige bay. Wa bitay trabaho ugma. Nabusog ka, pre? Ay, puwerte busugan ako, pre, uy. Ah, pre. Mausa ka, pre? Ay, kinsa man ang babae nga nasa inyong kusina dapit, pre? Kanang taas og buhok? Nya, murinahon. Taas og height? Oo. Kana gid, pre. Kinsa man na siya? Ay, murag kauban lang man lang, pre. Eh, ipailaila ko na kanubi. Ayay! Abdi ka, gin mo, pre, oy! Di maday ka arte, min. Kay tarong man sad ka nakikila-ila na ko ganina. Ang naman sad og mag-inarti ko. Oh, mausad. Amiga na ta. Sure. Maayo kay wa ko nimo Indiana, min. Abi na ko og di ko nimo tungahon da. Di man sa kungon ana Arnold uy. Tarong diya ta nagsabot. Nga na bang niam sad ta mag-abot uy. Ay sorry. Suok man kaayo ni nga dapit. Daghan na untang kan-anan. Pero niagi ta din sa suok kaayo. Ha? Ay, ganahan man gud ko sa ilang pagkaon din, he. Sige na. Order na. Unsa may mong gusto? Min, nakasabot naman siguro ka og unsay akong tuyo nimo. Dili naman ta mga bata nga di ka kasabot sa gipakita akong mga lihok. Arnold, Dili na lang nato pantuso ng atong kaugalingon, min. Kay bawman ko ba nakagustusad ka nako? Arnold. Minda. Min. Arnold. Minda. Arnold, wala ko tong hais akong binuwang sakit. Mabdus ka? Maingon anak gyud. Unsa man nato ini? O, pakatawhon na. Ang angman sa lug ipakuha na nato. Gabaan ta anay. Unya. Unsa man nato pagsulti sila si mama ug si papa? Aw, di man na problema. Atubangon nato sila. Nanganak na si Minda, pre? O pre, nanganak na. Lalaki. Pilikaduhan at may paus ni Kaya, pre, no? Aw, wa man sa may baw pre. O masakpan ko. Aw, saon taman. Arnold, mabdusas ako sa kaduhan natong anak. Pero hangtod karon, wa gyud ko nimo dada sa inyo. Wa gani ko nimo ipalaila sa imong kinikanan. Ikaw, suod ka na kaayo sa akong pamilya. Pero ako, wa gyud ko nimo gipalaila sa inyo. Unsa man? Doon na siguro kay gitago na ko, no? Ha? Wa oy. Gitago gud taon. O wata nang lagi. Moabot ra ta ana. Kanus up naman taon, uy. Muduha na lang ang atong anak. Wa man gani gyud ko mamugos nga pakaslan ko nimo. Kay nakasabot ko sa imong gipasabot nako. Pero hasta ang pagpaila nimo nako sa imong ginikanan, di pa gyud nimo mahimo. Grabe naman sad, uy. Sobra na sad akong pagsabot nimo, uy, Arnold. Maayo! Ayo! Unsay ato? Mao ni ang bahay ni Arnold, ma'am?
Unsa may ato nimo, ma'am? Naa si Arnold, ma'am? Naa sa sud. Nga naman unta. Kadilot lang ha, kay akong ablihan ang gate. Oh. Uy. Maptus man na ini siya. Unsa may tuyo nimo ni Arnold, ma'am? Sulti lang. Asawa man ko niya. Ha? Asawa kaniya? Oh. Kay kinsa man di ay ka? Siya ang amahan sa akong anak. Unsa? Siya ang amahan na ng imong gisabak? Ikaduha niya among anak. Oh. Sige, ari na lang ko. Animal ka, Arnold. Karon ka. Bisan unsaon salbahis ka gyud. Maudi ay nga dili ka gusto nga magpakasal. Kay dili pa ka gusto nga mahigot. Kay gusto pa ka mutilaw og lain-laing babae. Magpahimo sa mga babae. Magbuwag ta. Dili na ko makaagwanta na imong style. Aw, ikaw good. Baka makan mo gusto. Bahala ka. Maudi ay nga di ko ni mo na doon sa inyo. Kinaan na ka na asawa. Maudi ay nga di ko ni mo pwedeng pakaslan. Di man tanto na ako asawa. Uwa man may makasal ato. Unsa? Ang buot ni mong ipasabot? Wasan mo makasal ato? Oo. Pero, nagtipon lang, mi. Unang di ka mada sa amo. Pasilo ako. Nakigbuwag na si Ligayan ako. Mibiya na siya sa bahay. Kung gusto ka, adto ta sa bahay puyo. Di ko. Ani lang mi dinhi sa mga bata. Gisakitan ako sa imong gibuhat nako, Arnold. Sa imong pagpangilad nako. Di may mo ba nimo? Minda. Maunay na itabo, pre. Maulagi, pre. Di naman sad mauban ako si Minda. Adto naman ko siya sa ina. O, wala ko'y mahimo. Pero, siyempre, sustintuan ako sila, pre. Di sad yun ako sila pasagdan. Mao sanay nagkabintahan nimo, pre. Kay wa man siguro nimo pasagding imong mga anak. Imo mo gyud silang gigastuhan. O, ako, mas lang responsibilidad, pre. Mintras maya pa akong negosyo, makapa-eskwela pa ko nilang tanan, pre. Pre, ila-ila mo, si Zenny. Hi, Zenny. Hi. Han, palihog ang dami may snacks, bi. Oh, okay. Excuse na ha, Gabi ha. Okay. Pre, lain na sa to, pre. Aw, unsa pa man di ay. Pre, usa ba yung okasyon nga nangimbitar ka? Ay, kastlo na kung usa ka anak, pre. Ha? Kagisa mga anak, pre. Kang Aida, Kang Lorna, o ni Fe. Saba di ay. Kanta man ang imo, pre. Oh, kay mo na bitog sa kanta na imong kaagi, di ba? Ay, kaligaya bitaw, pre. Dugay na nag-ipon mga bata, ah. Unya, ipakasal man sa inahan. Ay, nauli mo sa gikan sa Amerika si Ligaya. Unya, pre, muari sa turong si Minda. Ako manggibitar. Ha? Uy, isa ato pa. Mag-abot ini silang tulo. Si Ligaya, si Minda, o si Zeni. Aw, may lain pa. Piliba yun ako mo diskarte, pre. Di mo na, okay lang nga mag-abot ang tulo ka babae sa kinabuhi. Unya, okay lang nila. Unya, suod pa yun ang tanan ni mo mga anak. Aw, depende ba na sa imong pagdaan nila, pre. Sa imong pagpasabot nila. Abot lang, pre. Para na ako, no, like, lisod na. Yung kahimo na imong style, oy. Nya, nilang tulo, pre. Wah, yung kaya kipakaslan. Wala gid na mauson ako, pre. Ang kwento ko'y pakinggan mo. Wa yun siya gipakaslan sa tulo, kay wa lagi mauso ang kasal niya. Duha-duha ang iyang anak sa tulo ka babae sa kinabuhi. Ug pulo sila buwag. Apan ang iyang mga anak,
nagkasinabot na sad og nagtinahuray sa usad usa. Bisag ingon ana ako kumpare, wa man sad niya pasagdi ang iyang mga anak. Ug ang iyang mababay, bisan pa man og doon na laing lalaki sa kinabuhi, nagpabili ng gihapon ang ilang relasyon, apan isip higala na lang. Dinilang kutob, dagang salamat. More power sa RMN. Sino kaya ang pipiliin? Mo kita mga higala ang suwat tampo ni Gabi nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan si Aida, si Lorna o si Faye. Hindi nila alam na pakahit. Ang mga sigalanon gibahatan nito sa radyo ni Ingriding Inverterazo o gabong sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, C.R. Martinez Building, Los Menia Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.